May gabi in tanan. Tonight, this will be the last part of Kalib. Katapusan sa part sa Kalib, and this is number four. Ika upat na ni siya, mga kaisunan. And before we go to the message for tonight, i-review na to ang number three. So, sa number three, mga kaisunan, doon ay tulo atong gisgutan. Doon ay tulo. So, sa number three, una, he was not a revengeful man. An attitude that a Christian should have. Dili ta revengeful. Sometimes, mapasakitan ta. No? Sometimes, gituyo. Sometimes, wala. Pero it doesn't matter gituyo o wala gituyo. Masakitan gud ta. Somewhere along the line sa atong kinabuhi. So, ang katong nagpasakit na to, kung gituyo to niya, naroon siya tulubagong sa gino. Pero kita magbantay ta, kay basig manubag ta niya. Nah, mau revenge bata, mau baus bata, udah ilik. Si kali di sia klasik ngetau ngam nga mani maus. Padahal lagi sia. So pagan tau revengeful, duga mahuman imu problema. Pero pag dili ka revengeful, dali ra mahuman imu problema. Iko pa daug. So si kali mo na sia madinaugun sia sia kinabuhi mesgutan anak tu tonight. Ikasiyam, he entrusted himself to the protection of God. Amen. Tungon siya ang pagbarog sa kamatuuran, sa ilan nakita, og nag ang napo, though ni-agree sila ang lugar, pero na -ay danger ng ilan nakita, which is wala nakita ni Kali because God is bigger than the family of anak. Mas dako ang ginoong nga nag nga ihatag na ni eh Pero wa na nakita sa napo. anakita ah, nakita nila ang danger man. So mo na nga nang managlahi ilahang ilahang balita mo na naglagot ang mga tao kang Kalib o kang Joshua mo na gibato sila. Pero in spite nga gibato sila mga kaigsoonan, wa gyud sila nagchange sa ilang report. Ni barug gyud gihapon sila. Gisalig nila si Gino, ilang ilang kinabuhi. Okay? ikana po. He was blessed for following God completely. Unsay may blessing, ano dawat? Ni Khalid. Unsay blessing? Ang promise sa ginoo. Ang promise sa ginoo, mga kaigsunan, nga si Khalid, og si Joshua, og ang ilang generation, ang ilang kaliwatan, mga maoy pasudlon sa ginoo sa promised land. What's reason? Because he followed God completely. So atumpunan karon, octoloh. Panapus ni tonight mga kaisunan. Panapus ni. So let let us start please again. Atong ablihan ng numbers. Numbers chapter 14 verse 24 ang atong text. Aning atong message sa Caleb. It's all stand please. Atong basaw dungan. Together go. But my servant Khalid. Because he had another spirit with him and had followed me fully, him will I bring into the land whereinto he went, and his seed shall possess it. Heavenly Father, thank you, Lord, for this evening. I pray that you bless us dear Father, as we close uh, the lesson about Khalid. I pray, Lord, that you please help us. Nga learn, Lord o something na among sa among and I pray that you bless your people, their father, with enough understanding and wisdom, that we may be able, O oh God, to hold our hands together, serving you, O oh Lord, trusting you alone, and so that uh, we could avoid the temptation of the devil, tempting us to be become bitter and to be discouraged or to. Uh, not to do the work that you commanded us to do, which is to go and preach the gospel to every creation. Na replace san siya Lord sa pagpangita regulo, panginabuhi. And uh, please Lord, pinaagi ane nga message, pandaya ang kasing, -kasing sa imong mga katauhan. Nga mainsakto, Lord, nga makita na mo ang pagkaimportante sa pagwali sa Ibanghilyo. Sa pagpangalagad sa Imo, Lord, nga pinaka-importante nga masiguro na mo. And please empower me once again. Use me for this message, O God. And for your glory we pray in Jesus' name. Amen. You may take your seat, please. So the remaining three, ang ating isgutan tonight, panapos ni mga kaigsunan, Ika-unse. Ika-unse. He was a patient man. Yeah. Kaning pagkapasinsyoso, dako kani siya o can be point to become a winner. A person that has no patience always makasugat o makaangkon na siya kapildihan sa kinabuhi. Kana walay pasinsya. siya. ambot lang ko nakadungo ko sa story mga kaigsunan nga kuan sila kanang old fashion nga marinero ba. Wa pa kuan mga makinarya sa una Kaut pa man kaut. kay maging itang gold. So pila na sila, kasimanak, abot nagbuwan, abot nagtuig, sigig kaut, sigig kaut, nadugay, gipula, ano, din ako. kapoy na. So gibiyaan nila ang lungag. Wala na, hopeless, wala na. So wala nila baliki. eh. Doon ay tao nga, naagira dito. Kita mo siya lungag? Ngano kang naglungag nito eh? Basig na ani eh, kuan. Iyang eh, gitiwas ug kaot. Usa na lang karuler ang kuang. Nakuha ang gold. Walay pasensya. Di ba kasagaran may tabo na sa ato ang kinabuhi kanon? Dili ka pasensyoso ba? Di ka kahuwat. Di ka kahuwat nga gipramisan ka. unya tungod kay Dugay na, ay, di, kalimutan na lang promise. Oy. Sige ka convince, convince, di kin mo Tuo, mga kaigsoonan mo quit na ka din ako nimo. Well, dili ka pasensyoso. So dili ka makaabot sa kadaugan because to reach the victory, daghan kay nag challenges mga kaigsoonan. Wa ko kadungog na victory nga easy ra kay nimo maabot. So ingon ana mga kaigsoonan, kung wa kay pasensya. Hunong na ta. Mula, i-learn yun na ninyo ang patience, mga kaigsunan. Normal sa mga kristuhan nun, nga gahig o. Oh. Kay sugod pa na sa Bible. Pero ayaw na sa gamita ang Bible nga agay. Kasi sila, like, oh, ako po. Imo na ng desisyon. Dili na na siya normal. Imo na ng choice. Amen? Ang normal, normal nga gahay kita. O, oh, normal nga mutimbang-timbang yun ta. Kaya kita ta sa si freedom to choose. But when you hear the Word of God, everything should be changed. Muna yung nakanindot. Because we have the Bible. Dili ni kanabitong tagantag, tagad dili ni siya kanang pamasin, kundi dili sure Word of God ni siya. Nga maoy gitudlo na diri. So, atong i-learn si Caleb, mga kaigsunan, unsa ni siya kapasinsyuso. Arita si Joshua, please. Go to Joshua. Joshua chapter 14. In verse number 7, hantod sa verse number 10, sabta ang Bible, sabta, kung basahon. Forty years old was I when, was I when Moses, the servant of the Lord, sent me from Cadiz Bernia to spy out the land. And I brought him word again as it was in my heart. Tanawa, kinasingkasing yun ang pagbuhat niya sa iyahang misyon as a spy. Dili nga ka na bitong, makita, kung kuyaw, kuyaw, Pero in his heart, mga kaigsunan. So, nag-abot ang iyang nakita ug sa iyang nadunggan sa Ginoo nga naa siya kasing-kasing that this is the land that I am going to give you unya sa dihag nakita niya yes it is true it is the land that flow with milk and honey so di siya kapansin sa mga giant ug um, unsa pa na dihang kuyaw kay may na heart so akong question ninyo tonight unsa na si heart ang mga kabataan ba nga gihatag sa Ginoo nato nga misyon na abo we desire kanusa ka ka maka og mga bata kanusa ka ka makasugod og lakaw aron ma disciple nimo ng mga tawhana Na sa inyo kasing-kasing tonight Kay kung wala mga kaigsoonan layo ra kayo ta nga maparihas ta ni Caleb Because Caleb when he spied the land nagdala-dala siya sa mando sa Ginoo karon kita gisugot ta sa Ginoo to go and preach the gospel to every creature Unsa may dadun-dadun nato when we go the mission. The specific mission nga gihatag is Ginoo nato that we should help those children. Ganang ginanglan? Are you listening? Kaganina nag-deposit si Yone sa cheque sa sa Super Metro. duha ka bata nga naglukdo og trapuh Na maligya gagmay bata. Naghangad gud siya sa bintana sa sakyanan. Nyo di man may mamalit atong trapo. So ako siya gignan Godong. Akong itawag ba ni Godong? Kanang dili lang kumupalit ha. Tagaan lang di ka. Naluoy ko sa bata eh. Diba ka mo? Kung pakiton mo yung lana, mo consider ba mo mga kaigsunan o mahinomduman ba ni mo ang sugo sa ginoon ni mo? Or base may ka si Pastor Regisogo ana wa may labot. Nganong naa man ka diri? Nganong wala man ka dito sa Obana Church? Ni nganong bisag unsao ka gwali mo balik man ka? Di ba? Wa mo nakapangutana, na ana. Sira so, ang Ginoo nimo. So dapat imo nang hinumduman pirmi. Dapat imo na sa, sa, every time mulakaw ka, mo na imo daton. Ibutan mo sa imo kasi kasing I need to help children. I need to rescue children. So sa dihang mo ka mga kaigsoonan, makita nimo ang tinuod nga nga senaryo. Ang imong madala nga balita mga kaigsoonan, when you come back sa imong Moses karon, mo report ka from the heart. Pastor, gitando ko sa si nakakita ko, it's true, ang imong giingon, sakto yun. I need to do some effort. Pero kung wala sa mo kasing kasing, ang misyon nga gihatag sa si ginawa ni mo, abisa ah, pag pila ka katuloy, magrooy da rooy da kalibutan, mga egzon, you can never see the mission that God preached to you. You cannot see it. Ngano man, wala man imong gi receive as personal command of God to you. Muna si si Kuan si Kalib by heart ang iyang pagspy. Wala pa spy para correctionan or para i-scrutinize ang place. Ang iyang pag dito to prove what God said. Wala pagbalik niya, it's true. Wala sakto ang ang report niya mga nindot kaayo. All right? Atoy padayon sa verse number 8. Forty years old siya, ha? Sa niya, giingnan siya ni Moses, nga spy the land. O niya, nag siya, according good, na siyang kasing-kasing. Verse number eight, Nevertheless, my brethren that went up with me made the heart of the people melt. But I wholly follow the Lord my God. Praise God, mga kaigsunan. Praise God. Kaya mo nga nung mo sa pasinsyoso nga tao? Because what siya laing gisulod, ay ang gisulod ang ginoo. And when God says it, God will fulfill it. Di ka mo pasinsya, anak? Bisag sa pakadugay, mga igsoon, ang ginoo mo, promise ni mo, yan ang ilayin sa mo kasing-kasing, paabuta, bahala, nagmanggungis na ni atong edad, kalibutan, mga igsoon. When God promised it, paabuta, it will happen. It will happen. Kanya ay kidiscourage. discourage. ganyan na ang ginoo nga. Kaya po naman tumbang sa ginoo. Iya makakanggi gi promisean. Iya makakanggi tagaan o kumpiyansa sa imo kasing-kasing nga iya nang buhat nun sa imuha. Ngunit 40 years old siya giingnan mga kaigsunan. Unya, yeah, with the, the, the other 10 spice nga lahi ang ilahang, ang ilahang nakita, na change. wag siya na-change. Wag siya na-change. Nagpadayon siya. Kung kung siya nakita niya, And in verse number nine, and Moses swear, on that day, saying, "Surely the land whereon thy feet have trodden shall be thine inheritance, and thy children's forever, because thou hast wholly followed the Lord my God." Woo! Praise the Lord! Pilaydad niya, forty years old. Tanawas verse number ten. And now. Behold, the Lord hath kept me alive. Gano'n na kayo siya na? Because of the promise. Muna mga na, if God have chosen you to rescue a child, don't die until makarescue ka. Muna nga, huwag mong takibagunan sa mamatay, magrescue na ta? That is the command of God to this church. You cannot find something else. mando sa ginoo, So, karon niyo siya, gibuhi ko As he said, these forty and five years, Even since the Lord spake this word unto Moses, while the children of Israel wandered in the wilderness, and now, lo, I am this day four score and five years old. Di ba? 85 siya. So nilabay ang 45 years, karon 85 na siya, naglaom gyapon siya sa Ginoo mga kaigsoonan. Praise God. Amen. Pasensyoso nga tao. Kamo, pila palang katuig ang nilabay. Wa na. Tempa na minaw mo? Yeah. Wa na dayon. O, oh, kanin yung kaminyoon, ha? Kaminyoon, nagsaaray mo diha, tubangan sa ginoo. Nga, magkalison, o magkakugaruhay nga kinabuhi. No, masakit o oh, himsog. Di ka nang sinaray na, hantos ka Walang iwanan. <laughs> Pero sa tibok kalibutan, pila na nakabok nagbuwag. Diba? mag natin mga sikat. Si Johnny O kaya asawa. Kasayang, no? Mga guwapo o purus Puro skwartahan. Nindot kaayo ang ilang wedding. O ang ending. Nagkiniha ay mga igsoon. Uy, Pasensya kita dapat i na nato, mga isoon. Because, again ha, if you are seeking for victory, it will not happen right away. Never. A lot of challenges, you need to fight for it. You need to fight for it. You need to stay on course. Even. Never change. Yeah. Iyo pa ni Jack ma, pag na ka sa 40 up, it's too late to change course. Amen. So when I na naka 40 up, unya ang imong job, luoy na kay jud. It's too late to change course. Pero kung naay naay opportunity kaisunan, change it. Kay wag nay job. You are going to stay not the same Gani, You will become worse and worse and worse and worse because your age will go higher. Your aging will go higher. your strength will diminish, the opportunity will vanish. What can you do at the age of 50? What can you do? O niya, pag nanakas sa 50, mo ba kag 60? O mo balik kag 40? What do you think? So pag nag 50 ka, lisod ng kinabuhi, how much more 60? Hindi ka, Pastor, karon kay nakalerm ko patience. Okay na na, Pastor? <laughs> Usay ka nito ba, maminaw o mensahe, no? Sayop ang application. Ang pasensya ni mo, ibutag diha sa siguradong daog. Kupti ang mga bersikulo nga siguradong daog, ni. O ayaw lugaki, mga kaisunan. Well, let me use the word i-maintain na. Jeremiah 33.3 Maintain Amen. it! Di ba? The Lord will give you answers in anything that you need to ask. Para munindot ang imong kinabuhi. Hindi kayo, tuog ka si Ginoon. Kaman, di na po, tulog po ka tao. Mga iksyon, kung magpasinsya lang kita, okay. lagi Si Khalid, 40 years old, gay, ingnan siya sa promise. Plus 45 years, kung wala siya pasinsya, di na siya matuo eh. Pero pasinsyoso siya, huwag siya nibiya sa lugar Amen. kung diin gi-promise sa gino. Mga iksyon. Ikadusi. Ikadusi. He served even when he was old. Amen. Tungod siyang pasinsya mga kaigsunan, niabot na siyang 85 years old. Wag gihapon siya mulugak, o unsa ang iyang kainit pag 40 years old, maura gihapon ang iyang kainit sa dihang nahimo na siyang 85 years old. Amen. Dapat ingon na ato ang kainit sa pagpangalagad mga igsoon. Again, in Joshua chapter 14, 10 to 11, The Bible says, And now, behold, the Lord hath kept me alive, as he said, these forty and five years, even since the Lord spake this word unto Moses, while the children of Israel wandered in the wilderness. And now, lo, I am this day fourscore and five years old. Look at verse number 11. As yet, I am as strong this day as I was in the day that Moses sent me. 85 na ko karon pero ang akong kusog murang niya kong 40 wala gikapoy. kapoy sa ato pa ngayon pagpangalagad wala gibuhinan tanawa ang mga kristohanon mga kaigsoonan mga kadaghan kay mga former dili performer kundi dili former Former Sunday School teacher, former preacher, former soul winner, former giver. Nga na may former. Nga ang ato pagpangalaga, dapat lifetime man. Amen. Kita mo ni butang mga kaigsunan o time limit. Ang ginoo wala gito naghatag o time limit o kung hantod ka nun ka makapangayog tabang. Hangtod sa hangtod, mga egson, ang iyang gihatag. Even our salvation is eternal. Unya ang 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 kaakibat anang atong salvation is prayer and we can pray as long as we are alive. Pero ngano na may limitation ang atong service? Si Caleb, ang iyong service has no limitation. 40 years old na sa promise. 85 years old, nag-hold siya sa promise sa ginoo. O iyang pag-challenge sa mga tao, why lugak-lugak mga kaisunan? Muna iyang i-challenge sa mga tao. Karon, 85 years old na ko, As yet I am as strong this day as I was in the day that Moses sent me, as my strength was then, even so is my strength now for war both to go out Amen. and to come in. Amen. Amen. Hallelujah. Kanya pa mo mga kaigsunan. Nga pag pagpangalaga sa Ginoo karunwali, Wali. Ang pagpangalaga nila sa Ginoo sa unang panahon, gubat. pinatyanay tinuod, tinigbasay mga kaigsunan. Ang ato karun is, we need to win souls. That is our war. That is our battle. Nya yeah, dagang quitter. Ah, ano ka Para na nasa mga batanon. Nya yes, sa ikaw, batanon pa ka? Gibuhat nimo. mo. Di ba wa? Nya na ka sa pangidaron mga kaigsunan nga imo nang ipahit nga sa mga batanon kay dili na na madaas mga tiguang ng mga may pa, unya magwali, unya mag di na na sa lawas. Uy, o ka ng tao nga nag-ingon, anak. Sa diyang bata pa kagibuhat gibuhat ni mo. Di mo wapod. Mo na diha ang problema. If service is not in your heart, you will never do that. And if there is no service in your heart, mga kaisunan, where is victory? There is no victory. Nagtuo lang ka nga kay Victory. Tungod kay siyempre, pag manikampot ka sa kalibutan, makita man yung kaog kanang kwarta gyud? Ang kugihan, mawasin so mag sa kalibutan. Pero lahi mo blessing atong isugutan? Now, sa'yo na gina identify gyud. Ako mo permiing noon ni. To identify the wages that you gain from your effort and the, the blessing that you gain from the Lord, the wages ngayon na daw tungod sa imong kakugihan baka palayo na nimo sa bulatong sa si Ginoo pero kaning blessing nga gihatag sa si Ginoo nimo because you serve the Lord baka na nimo sa bulatong sa si Ginoo bisan pag madato na ka munindot na imong kinabuhi the more nga mulapad the more nga mulig-on ang imong service sa si Ginoo because what you are holding in your life is the blessing of the Lord Amen. Kaya the more makakupot kag kwarta kalibutan, the more na siya mo demand og time nimo. The more na siya nga lang katon ka mga kaigsoonan. Mo ay goal sa kalibutan. Pero ang goal si Ginoo nganong i-bless kaniya? Because he saw that you serve him. Amen. And when you receive the blessing of the Lord, you will increase your service to the Lord. Mono way former tanan performer sa, sa, sa ministry. Amen. And we are not performing to just to to be to become cute in the sight of the Lord, but because we believe in His word. We are the doer of the word. Amen. Naliman ka ng book of James. If you are not the doer of the word, giilad ni mo si Kinsa, imong kaugalingon. Amen. Oh, hantod ka na sa mo, mangilad yung kaugalingon. Okay mo na, na, trabaho. Siyempre, manabahong um, yung tao para maka-income. Pero ikaw rin yung gailan sa mong kugalingon, yung mauna yung kinabuhi, You are far more better than that. Amen? You are more better than that. God. God can make miracles and He can give victory to you. If you know what you're doing, if you know what you are for, If you are, if you know that you are for Him, you are going to serve Him. Bisan pa na mo idad naka o taas na imo idad para sa si ginoo gihapon imo kinabuhi. Sukad so, pang bata ka. Na ang youth niyo na ginoo. Remember God in the days of the youth. O sa diyang natiguwang naka mga kagsunan, serve the Lord. Ang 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 gibuhat ni Kalib nagalagad yapo siya sa si ginoo. Unya o sa si, gibuhat sa si ginoo, gisustensya. Asa naman na po? Patay na. Pero siya o si Joshua, buhi pa. Unya, unsa nga buhi? Nagtinga? Wala. Kung unsa yung kusog pag 40 years old, maugya po na yung kusog pag 85 years old. Hey, Wa you ni know, nag-supplement. Mm -hmm. Di ba? Pero ay bilibuan siya ni baboy. One is ikaw, hotdog. Bacon. Barbecue. Dilata. Adik po na mo yung lagi pangaon Di ba? So pwede kayo ma-retain na to itong strength. Especially, mga kaigsunan, kung dihat na to gihatag sino. We can serve God in our old age mo nindot ka ayon na nga victory mga igsoon sa atong church. Sukad nga yung people pa nagalagad nangalagad na sa ginoo. Hantod nga nagtiguwang na mga kaigsunan. Nangalagad nga po sa ginoo. Unya ang kinabuhi, makita nimo ang progress mga kaigsunan. Kaya naman sa mga kwan na dogay na, na, sa simbahan. So, unsa siya pagka yung people, ah, pubri, pubri nga po natiguang. Hindi mo na mo ay, nga service. Ang tinuod nga nagalagad sa si ginoo, mag-progress Ang kinabuhi because the blessing of the Lord make it rich. Ano wa pagyoy kasakit. Pangita ago na ninyo God naman Bible. Di ba nanas Bible? Amen. Kanya nasa sa atong kinabuhi. Dapat makita sa ni sa atong kinabuhi kay naaman sa Bible. Unsa na kapuslanan sa manual? Amen. Kung dili pwedeng mahitabo, dapat mo tuutang nga pwede ni siyang may tabo. Amen. Kalib serve even when he was old. Dapat kita sad. Number 13 and last. The finale, mga kaigsonan. Unsa siya ka responsable nga mahan. Wala niya gi taken for granted ang iyang anak. Gi make sure niya nga ang kinabuhi siyang anak, mga kaigsonan, mahipunta nga to sa masaligan nga tao. O karon kay gi promise man sa Ginoo nga tagaan siya og inheritance. O siyempre, ang iyang mga anak na ibahin. Na ibahin. O karon, doon ay gitawag nga lugar diri nga naa diha ang mga anak mga kaigsoonan. Ang ika mga kaigsoonan, ang ika He gave his daughter to the man who was victorious in taking Kirjat siper. So, in Joshua fifteen thirteen to 17, 13 to 17, mga the Bible says, And unto Caleb, the son of Jepone, he gave a part among the children of Judah according to the commandment of the Lord to Joshua. Even the city of Arba, the father of Anna, which city is Hebron? And Kalib, tanawa ha, usay mga higanti niya. And Kalib drove dance the three sons of Anak. Hmm. Huh, so, so, so. <laughs> Hadlok mong giant. Wa, nahadlok mong giant! Even. Even. Kaya according siyang report before mga kaigsunan, when he was 40 years old, They are like bread to us. Amen. Amen. O, ano siya gamit sa Bible ng word? He drove them. Amen. He drove them away. Sh Shoo! Out, out, out! Hallelujah. Amen. Mga So, ato wason. He drove thence three sons of Anak, si Shishai, And Ahiman and Talmai, the children of Anak. And knowing that these are giants. Giabog mga Giabog. And he went up thence to the inhabitants of Dibir. And the name of Dibir before was Kirjat Sepher. So, kani, iya Pero ang gibuhat ni Joshua ni Caleb, mga kaigsunan, iyang gigamit ang opportunity to find for the right husband for his daughter. Lahi yun ay taong na wisdom o eh. Dili siya gusto nga mapariwara ang iyang anak, mga kaigsunan. Ang iyang gusto nga ang makakuha sa iyang anak, ang mahimong bana sa iyang anak, kugihan, kasaligan dunay baruganan, Oh, lisod kay ikang ni Kaning lugar na. Pero sa nitabo mga igjon, tarawa unsay unsay challenge. Verse 16. And Caleb said, "He that smited Kirjatsiper and take it it to him will I give Aksa my daughter twice." Hmm. Huh. Diba? Kung di na mo makanker ang kuan, ayaw na lang, ayaw na lang sa akong anak. Wala na nga iyang iyang gihimong pricing ang anak para lang makanker ang lugar. Ayaw na sa iyo pag una-una. Dilingon ana ang kasing-kasing ni Kalib. Kaya pwede mo na ino sa mga mga lifty. Yung mga negatibo utok ba? Diyo, agribiha amahana. Gikwan man, gihimong ang presyo or premium ang anak para lang makuha niyang lugar. Dili oy. Imo tan sa positive side. Understanding the verse maga according to the personality of the person. Kalig kuan ni siya matinuhuon sa Ginoo. So, naniguro siya ng iyang anak kay tiguang mao oh, na siya pati, pati, pati naman siya dapit. Gusto niya ang iyang anak secured. So, kinsa may nakakuha? Kaliwatan repud As biblical man eh. And Othniel, the son of Kenas, the brother of Caleb, took it and he gave him Aksa, his daughter to wife. So, na ako naka, nakakangker sa lugar. So, sure na, nga kaning tawa na kasaligan eh. Dakong pagtuo. Mga kaisunan. Kaya kung wakay pagtuo, nga kana i-provide na si ni mo, gihatag na sa si Gino, di ka makikbato. Basi, kang ingon, lisod kayo, yun. Pwede lisura yun. Di ka madag yun. So, aray na kusuksok sa minimum wage. Amen. So, minimum wage. Nga kaya man yung income, ka mga kaisunan, o 100,000 ang usakadlaw gani. Kung gusto hon, nimo mo. O oh, siyempre, dili ni mo adlaw adlaw-adlawon. Na kay mga other days nga, pahuwaisad ka. O oh, di ba? kita kag 100,000 sa usa ka buwan o kalima. Okay na kayo na, no? Aw, oh, gamayan pa mo. Bahala mo. Basta, ako, example na na. Na possibly pagkada kung posible mga kaigsunan. Nga naman, na-experience na, na experience ba na mo? O nga nung taong di mahitabo ninyo? Parihara matang simbahan. Amen. Amen. But you need to have courage. You need to have courage. O kanang imong courage, kanang kaisog ni imo, mga kaigsunan, dapat mag-base na siya sa promise sa Gino. Amen. Amen. Kay ang ginoo, gina ang maghatag sa kadaugan. Not us. Ang ginoon na may magtugot, mga kaigso, na may tabo na siya. Bisan so, kung saan pa niyo o sa kalibutan, kung di na siya may tabo, di ka na siya may tabo. Amen? So, muna yung say story ni Kalib, mga kaigso. Nindot ka ayo. Nindot ka Ang karon lang, karong gabi lang, nindot ka ayo ang ang atong leksyon karon mga kaigso. The man who followed God, part number four. Unsa'y una na ito pasensyoso nga tao si kalig O, nindot ba nang pasensyoso ta? Ha? Nindot ba na pasensyoso ta? Sa relationship, nindot man lang natay patience? O, kay before ta masuko sa atong life partner ba? Inumdum niya, life partner na. Ibig sabihin, habang buhay nakasama. Maiwan mo yan, pagpatay na. Life partner man habang buhay na kasama. O karon Habang buhay. <laughs> o karon kay mao man ang inyong relasyon, husband and wife. Pag pag tinanaway ko no mo, unya pagkauman, Ayok tanawas siya, ikaw tanaw si mo ko May tabo ba nga masipyat ko ani niya? Ah, ayok. Ayok. ayong may tabo yun. kay siya masipyat ni siya nako. Ikaw ba ikaw? Do na may tendency nga usa ka adlaw masipyat ka anang imong life partner. Yes or yes? Oh. So, what you gonna do? Ako buhaton pastor, kay kay ba mo masipyat ko sa kadlaw, ako ino na siya, pasensya. <laughs> Ang imong buhaton you, you need to think the same way. Dosa kadlaw, parehas sa maging duha magkasipyat ay God me. So, lifetime partner man. Unsa may atong mapon? Lifetime patience ang atong gikinanglan. Pasensya na panghabang buhay. So how can we have that patience, mga igsoon? Kuha asya sa gugma. Kuha sa gugma. All right. So, kabantay mo. Pag ma-hurt ka, ang gugma ni mo, murag mo Pag kupos sa imong gugma, mga kaigsunan, kay gi-devour siya sa imong hatred, nawa imong pasinsya. Mugawas din si mong baba. Buwag kung niya ikaw po ang ta, not now. <laughs> not now. Ay, sugot. Sugot po na ika. Nga niingon siya buwag ta, nga ni kupus man niya devour man siya hatred. Pagkawa lagot, sa iyang lagot. Pangutan na. Kung sa to'y ingon buwag ta. It's a prank. <laughs> It's a prank lagi. <laughs> Di ba? Ganun man. Importante man na mawala ang pasensya kung ang gugma mapildi. Mga Ikson. Now, remember this. Love will not stay forever if you are not going to take care of it. Kaya ang gugma doon ay kinabuhi. You need to make a goal, Ikson, nga magkatiguwang mo, magkataas inyong edad, magkatamis inyong relasyon. Kanijong kumutuo nga, kapuol ba, ipila na taka nagkuyog, ikaw rin hapon ng dagway ako kauban. <laughs> Sultihan tayo mo mga kaigsunan, kung ang kugma inyo na-cultivate, the longer you go together, the prettier and the, the more handsome ang naong sa imo bana. Wa nagi ikapuli yun. Wa nai lain. Mo ba? it's a prank to, no? Kani, Base sa experience ba? Base sa experience. Magkadugay. Muagi ka mo bagyo. No, Walay marriage, nga di Og tornado, lindol, bagyo. O, di ba? Hindi, gira, pwede nga Wala na plastic shooting rana, mga kaigsoonan Ganang nang away away nga kuan di na tinuod dapat na away ay lang sir yung tuyo ah <laughs> <laughs> kay kanang away mag you can understand more each other ingon ani din siya masuko din siya ingon ani kuyaw din siya maglagot <laughs> sa una puro ra e smile Kuya, huwag ba maglagot? Manggawas ba nila sungay? <laughs> Kadanggan ba nila sungay, ani? Napagitango? <laughs> Di ba? Now, if you cannot understand and accept the person that you are marrying, Kuya, huwag makalitan mong dinagko ng problema. Ano, mabungkag. Nawala ang pasensya. So, ang pasensya, nagakupot sa gugma, Mona ng gugma inyong atimanon. Now who can take care of your love? Who is the best person to take care of your love? God. God. Yes. Mona ikaw bana, na palayo sa Ginoo, ikaw asawa ayaw palayo sa Ginoo kay kung mag-away mo mga kangigsunan ang inyong connection to agyapon sa Ginoo bisan pang gaaway mo horizontal ang inyong vertical na gihapon ah bisa mo balik gihapon balik balik di ba ayaw jog lugak sa Ginoo Dito ka mo sa imo pagtuo sa Ginoo maunay gibuhat ni Kalib he never let go of god he followed god wholly. and that's what we're going to do Amen. That's what we are going to do. Number 12. He served even when he was old. Oh, so karon kay bata pa man ta. Magalaganad na tadaan. kay para ini gabot sa tong katigwangon. Magalagad ta giapol. Wa pa tiguang diri. Oi tiguang diri oy. Are you listening? mona nga walay time limit ang pagpangalagan. Because it is God that will give us strength para magamit na to sa pagpangalagan niya. Number 13. He gave his daughter to the man who was victorious in taking Kirjat Sipur. So sa may pasabot ani? Iyang gisecure ang iyang anak. Kaya sa panahon ngawa na siya, kampante siya ng iyang anak, maproteksyonan mga Ison. Maproteksyonan. Are you listening? O, oh? kung ako, ako'y anak babay i-make sure gan ako, nga iyang mabana, una sa tanan, doon design magpastor. ug dili magani magpastor, mga lagan si Gino, ikaduha, negosyante. Amen. Ano rin kaya bisan sa opening, huwag desirous nga manglagad ka si ginoo ginawa Trabahante ka. I'm sorry. You are limited. You are limited. O, kaya mo mo na. Pero negosyante ka, you are the most available, capable, and able to serve the Lord. Di ba? pag nga, oh, na'y amutan Why problema? Tikpila. Diba? Di ba? Di kayo nag... Oh, naiamutan! Muluya na yun. Muluya magamutan. Blessing na na. It is more blessed to give than to receive. Amen. Oh, naiamutan na kanindot. No? So, ang atong sekreto, let's follow the Lord. Every head bow, every eye close. Heavenly Father, tonight we thank you, Lord. We praise you for the life of Caleb, Lord. We believe the sa Bible, imong gitogot nga masulat. We believe, oh God, nga pwedesis may tabo namo if we are going to follow you. So please, Lord, help us to be strong in our obedience to your word. tabangi mi Lord nga dili namo langayan, dili namo uh, lugak lugakan ang pagtuman. Ogdili daily, Lord, nga mora kapuyon me, mabut na panahon sa pagtuman sa imong pulong, but help us, O God, to be patient enough, to wait for Your promises, and to keep on obeying sa imong mga mandu, Lord, nga mabuhat kina from the heart, as what uh, Calib uh, told the people, the Israelites, nga. Sadihang dihang nag ya, ang report ng gay hatag Moses is from his heart. So please help us also, Lord, hang among pagpangalagan, kinasingkasing yun. And please bless your people, O God, sa ilang pag-anhi sa altar, aron sa pag-response, sa minsahing ay mong gihatag, Lord. I pray that you bless them, O God, whatever need they have tonight. Please, allow them, O God, to fellowship with you in the altar tonight. Thank you, Lord, for this opportunity. We pray in Jesus' name. Amen. Amen. Okay, now this time, the Lord.